sa kakinabuhi. Nagpasalamat ba ta sa atong buhi nga Dios nga nakamatatan ni ining sayo sa kabuntagon? O pasalamatan din nato ang atong buhi nga Dios nga siya mo'y tag-iya kanatong tanan. O ato di ay simbahon og daygon ang atong buhi nga Dios. O ako kuning ihatag ni Brad Serapin alang sa opening prayer. Atong dolo ng Dios sa bugos na itong kasing-kasing sa walay pagduha-duha, atong itugyan ang atong kabugaton, ang atong kaluyahon mingon si Jesus mingon kamong gibugatan ikapuyan kay tabangan kanimo labing dalaygon og silimbahon nga Dios. Salamat ining matahom nga kabuntagon Ginoong Dios. Adlaw karon nga Domingo Ginoong Dios, panalangin ang bawat isa sa amin Panginoong Dios. Ingon man usab ang nagsunod sa live Ginoong Dios, sa Facebook live ug sa tanang mga katawhan Ginoong Dios nga nagasimba ug nagaila kanimo. Ang imong ngalan mao'y matuboy Ginoong Dios. Hallelujah. Ikaw magapanalangin sa among Pangulo down to Barangay Tanod Ginoong Dios, sa mga municipality Ginoong Dios, sa senador. Ikaw magapanalangin Lord, ani ay mong katawhan Ginoong Dios, wala kami mahimo kung wala ang imong tabang Ginoong Dios. Bless usab Ginoo ang among panimbahon Ginoong Dios. Adunay pakapukaw Ginoong Dios kung kinsa magatong nahikatulog diha kanimo Ginoong Dios. Bless for those people Ginoong Dios nga imong mga anak. Aniya ang imong mga kaanakan Ginoong Dios, nanginahanglan mi sa imong tabang Lord. Wala gid mi mahimo kung wala imong tabang Ginoong Dios. Ikaw ang among sentro sa among kinabuhi, among itugyan nimo ang tibok na among kinabuhi Ginoong Dios. Ikaw panalangini ang bawat isa sa amin. In Jesus name we pray. Amen. Usbon ko, may buntag ka natong tanan. Ipakita ko na ang atong panaguhay nga bless ba. Kanang bless ta sa Ginoo nga makita gid nato nga kanang malipayon. Kanang gitawag diyang masanagon nga panaguhay ba, kanang makita jud ang himaya sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. So dili ta magluya-luya mga igsoon ko sa Ginoo. Kay bisan pipila pa ta kabuok ang nangabot, so ato yung sugdan kay time naman. Amen? Ng atong mga kaigsunan mo apas naman dito sila. So excited na ba kita ang amuday kung musimba sa atong buhay nga Diyos? Amen? Hallelujah. Kung excited kining dapita musinggit ang praise the Lord. Daring gabita musinggit ang hallelujah. God is good all the time. Og may buntag usab sa nagsunod sa atong FB Live. Ang Diyos magapanalangin kaninyo o kanatong tanan. Amen. So, atong awitan ang atong buhi nga Diyos sa gihapon, atong lamanuhon ang atong igsuon diya sa pagtuo. Ya, kung mahimo, ipakita jud ang atong matamis nga mga pahiyon. Ya, atong pagkapinan o kanang kumusta. Ya, pagpabilin. Nagyod ta diya sa atong buhi nga Diyos. Pagkaanindot ang kinabuhi Kristohanon sa daghagalantoson makapahiyom ragyapon pahiyom gihapon walay amay nakabalangan kay siya nagpuyo kanato magagagahon
tanan magpabilin kami kanimo moagi man na problema may kasolbaran way makababag sa mong pagsimba kay ikaw man ang takos na pasigonggan magpabili. Yes, hallelujah! Kanimo moagi man ang problema may kasolbaran way makababag sa mong pagsimba kay ikaw man ang tagos na pasigonggan. Yes, Lord God. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo o Dios. Bisan unsay mga haging challenge sa imong mga katawhan, Amahan, dili kami malimot, Amahan, na diha o diha ragid mi kanimo magkapabilin o Dios. Yes, Lord, ani ang imong mga katawhan o Dios. Nag-awit, nagsimba, aron ikaw ang Dios maalagaran sa tibuok na mong kinabuhi, Amahan. Yes, Lord God, mga igsuon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon, mga igsuon. Kay naa ang atong Dios katanaw na nato karon, mga igsuon. Naa siya og siya nasayod og nakakita kung kinsay tinud-anay nga nagdayon og nagsimba, nagpasalamat sa iya. Yes, Lord God. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. O Diyos, ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo. Bisan pa sa mga pagsulay, hinomduman ko lang ang mga saad mo. Nga dili kami biyaan o pasagdan saad mo. Walay kapapyasan, misaad ka nga mubalik aron ako imong kuhaon o papuyon sa langit nga matahon. Yes, Sir God. O Diyos, ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo. Bisan pa sa mga pagsulay, hinomduman ko lang ang mga saad mo. Nga dili mo kami biyaan o pasagan saad mo. Walay kapagyasan, misaad ka nga mubalik aron ako imong kuhaon o papuyon sa langit
You're worthy to be praised, Amahan. Angayan ka, Amahan, nga awitan, simbahon sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Thank you, God, sa imong mga saad, Lord Jesus. Sa panahon, Lord, nga atua kami kanimo, Lord Jesus. Saad nimo, Lord, nga kung bisan asa ka atua sa kami, Lord God. Maunay among gitinguha sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Nga makauban ka kanamo, Lord Jesus, sa panahon, Lord God, nga uban nami kanimo, Lord Jesus. Dalay ka na, Amahan, sa ulit katapusan sa imong pagkamaayo, pagpanalangin, pag-atiban sa matagusan ng mga kinabuhi, Lord God. Thank you, Lord God. Wala kami laing masulti nga na kanimo, Lord Jesus. Ang imong pagkamaayo, ang imong pagkabuutan, ang imong pagkamatinud-anon sa imong mga saan, Lord God. Wala nga, amo pa dyan kang awitan, amo pa dyan kang simbahon, tungod sa imong pagkamaayo, Lord God. So mga igsoon, ato pa dyan daigo ng atong buhi nga Diyos. Amen? Sa dihang mo daig ta sa atong buhi nga Diyos, gamit na to ang kinatibukan atong kusog. Amen? Kasing-kasing, huna-huna, atong daigon ang atong buhi nga Diyos. Amen? Sa diha ganing mo daig ta sa atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Apil na ang mga bata, ha? Kung mo daig ka, musimba ta sa atong buhi nga Diyos, atong gitsang sayawan, awitan, pakpakan nga walay tihik. Amen? Amen. Kay mga igsuon ko sa Ginoo, kanang tibok party sa imong lawas, walay laing nanikiyaan na even ang imong gininhawa kundi ang Dios. So ang response sa atong buhi nga Dios, ato siyang daigon nga tinud-anay hinukad sa atong kasing-kasing una-una. Amen. Amen. So dungan ko na ta mga igsoon, kanang higop ta og hangin ba. Inhale, 1, 2, 3, then exhale. So, imong na-feel igsoon nga natay giginhawa, no? Na naginhawa ta, amen. Pika imong katupad. Oh, buhi isa. Oh, amen. So, ang Diyos naghatag nimo gininhawa kusog. So, gamitan na mga igsoon nga madaig na to atong buhi nga Diyos. Amen. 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 Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Sing it sa mga pagdayag. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit, singgit sa mga pagdaing, amen. Singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Karon ang adlaw sa pagmaya, magkahiusa. Yes, Lord. Diha kaniya. Kita ihitaw. Kita ihitaw. Mga pagdaig, mga pag-awit, diha kaniya. Singgit, singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit, singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Karon
Yes, Lord. Dahil kunta ang hari, bahon ta ang hari, alagaran ta ang hari. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit, singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Ayan lang nga maglipay ka, magpasalamat sa akin na buhay na naabot ka. Gikan kaniya, ang ayan lang nga simbahon siya sa tibuok kasing-kasing kusog o hurahon na himayaon siya. Walay pagkabalin kung man yan ang pagpiling, walay paglupad ang iyang pagtagad. Walay pagkabalin kung man yan ang pagpiling, walay paglupad ang iyang pagtagad. Manluluwas! Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipot ka sa tanan mo, hindi gugma. Manluluwas ka, manlalaban ka, di pa nalipot ka sa tanan mo, hindi gugma. Ang ayan lang simbahon siya sa tibuok kasing-kasing kusog o hunahuna, himayaon siya. Yes, Lord. Kabalin kung man yan nagpabilin, walay paglupad ang iyang pagtagad. Walay pagkabalin kung man yan nagpabilin, walay paglupad ang iyang pagtagad. Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipot ka sa tanan mo, hinigugma. Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipot ka sa tanan mo, hinigugma. Yes, sir. Yes, Sir Jesus. Walay lain nga Ginoo nga manluluwas kundi ikaw lamang, Ginoong Jesus. Ikaw ang Diyos tigpanalipod ug ang ayan kaamahan nga mudawat sa among mga pagdaig o Diyos. Yes, Lord. Ikaw ang among kusog, Amahan. Ang among kusog, Lord Jesus, nagagikan gid dinha kanimo. Kay kung sa amoa lang, Ginoo, wala gid may igong kusog, Amahan, kung dili gikan ug gikan kanimo o Dios ang kusog nga naa ka namo, Lord Jesus.
aduna may mga moabot nga mga challenges, Amahan. Dili na mo malimtan, Ginoo, nga ang naghatag na mo kusog kadasig nga kami makapadayon sa pag-alagad nga kanimo, kundi ikaw lamang, Ginoong Jesus. Thank you, Lord God. Yes, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Kusog ka na ko, kalipay og dalang panan, moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay og dalang panan, moabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Ulay rason, Amahan, nga dili ka na mo simbahon, Lord God. Wala kami ikarason, Ginoo, nga dili ka na mo masimba, O Diyos. Tungod ikaw man ang Diyos, tag-iya sa among kinabuhi, Lord Jesus. Sa tandang nga naa ka na mo, Lord God, imo og imo kinigikan, Lord Jesus. Bisa wala kami rason, Ginoo, kay kung wala ka, Amahan, wala pud mi, Lord, ining kalibutan, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Yes, Diyos ka ni Abraham, Diyos ka ni Jacob, Diyos ka na Isaac, Diyos ka kanamong tanan. Thank you, God, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Yes, Sir God. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang
Dungog na ning kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Rason nga dili ka na mo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan maniluwas. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason o Diyos, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Thank you, God, sa imong pagkabuutan nga Diyos. Nga kami naka-awit, nakadaig diha nga nimo, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, sa mga katawhan nga imong gipadala, Amahan. Salamat, Lord. Ikaw ang Diyos nakakita. Ikaw ang Diyos nakakita, Amahan, kung kinsa sila nga imong gipadala, Lord Jesus, aron Ginoo makadungog na pud usab, Lord, sa imong mga mensahe nga imong ipaabot karon kabutagon, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuutan, sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkadiyos nga walay sama. You are the kings of kings, Lord. You are the lords of lords. Ikaw ang Diyos, hari sa tanang hari, sa tibuok kalibutan, Lord Jesus. Even sa tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi, O God, sa mga tagsa-tagsa na mo ka family, Lord God, wala ka, O Diyos, nagkulang, Amahan. Kadiha sa imong pangalan, O Diyos, walay nakulang. Thank you, Lord, ang tanan nimong mga katawhan. Kanunay ka, Lord Jesus, nag-provide sa tanan nilang needs. Kanunay ka, Ginoo, instant ka, Amahan, nga imo kanunay giatiman ang tanan nimong mga katawhan niluwas, Lord God, ug imong mga pinangga nga mga katawhan. Salamat, Lord, sa kusog nga imong gihatag kanamo. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo nga diin tibuok semana imo kaming giatiman, imo kaming giubanan, Lord Jesus. Ug diha kanimo, O Dios, kanunay luwas ang among kinabuhi, Lord God. Pag diha minimo musalig, mudangop kanimo, Lord Jesus. Kay diha sa imong pangalan, O Dios, Lord, dili mapakyas. Saad nimo, O Dios, nga kanunay nimong ubanan ang imong mga katawhan. Ug kanunay nimo, Lord, gimonitor ang mga tagsa-tagsa kakaugalingon. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuutan, pagkabalaan, Diyos nga walay sama. Kanimo lamang, O Diyos, ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat kanimo lang. Sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen. Hallelujah.
ang tanan sa mga awit makalangit. Di gyud nato kapungan nga makahilak ta diha sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Og karon ato ding isunod ang scripture reading pagdadon ni Ailami. Maayong buntag tanatong tanan maigsuon ko sa Ginoo. Og ari ta sa pagpanindog agi pagtawad sa atong buhi nga Dios. Og atong paggabasahon ang pulong sa Dios diri sa Juan 14 bersikulo 1 hangtod sa 3. Og miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios. Og salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili unta kamo sultihan ini og kun atuan na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo. Mobalik ako og kaon ko kamo aron bisag asa ako. Atua usab kanamo ang pulong sa Dios. Amen. Amen. O karon ato day isunod ang testimony o kadaugan sa atong igsuon nga ato sang hulat-hulaton kadiyot kay namatiis pa guro. Ato di ay pakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi ug giun sa siya pag-atiman. Ako di ang ihatag ni akong sa atong inahan nga mag-birthday ra ba din ni Ugma. Dako gyud kay ning pasalamat sa Ginoo. Ginoo ko. May mo doon ang tong tanan. Ako, napasalamat ko sa akong kinabuhi na niabot ko karong mga katuigan. Daghan pa yung taong katuigan nga abot sa kong kinabuhi. Sa gagmay pa akong mga anak, nagatiman kong maayo apan wala makalampos pag-eskwela ng uban akong mga anak tungod sa among kawaladon. Si Rasi lagi nakalampos tungod kay mga magulang. Nanarbaho, nalipay ko nga maghatag-hatag siya na mo mga pagkaon. Sa buhi pa akong mama sa una, sa gagmay pagyug kay sila. Magpangpangayo ko pagkaon tungod kay wala na ang ginikanan ni Binben. Tungod sa unsi kabugno ko nga mga bata, ako ginanggibuhi at paningkamot panghangyo sa kabalayan, makaon. Nagpasalamat yun ko sa Ginoo sa among kawaladon. Niingon ko, Ginoo, tabangi ko kay wala yun may mahimo. Ako maglungag ko og tagupat ka baso. Lainon ako na, katukaron og tagura ka sandok sa akong mga bata. Gibahin-bahin din ako na kay parang nga makakaon tanan. Kay naabay ubang mga bata nga may mukaon. Akin ay mukaon kay kuan man, lupig naman sa kinananay. Di bahin-bahin. Muna si Russell, nadagko na sila. Si Russell ga eskwela, wala na may makabulos-bulos. Nagpasalamat dyan ko sa Ginoo nga akong nga anak, gagmay o grado ang uban. Kay tungod sa mga kawaladon, si Russell lagi nakalampos og high school. Pangayon ako sa Ginoo nga dili lamang intan magsakit-sakit akong anak kay wala may mahimo nga akong ikabuhi sa akong anak. Nya magunsaman si Binben Mananggo apilag hubog-hubog nya ako ras balay kay naari gud na akong mga anak. Gusto ka lang siya kanaog. Muna karay akong salamatan sa Ginoo nga akong mga anak maintog lawas sige hangtod mga dako nga mag-uban gid mi tanan.
ug sa akong bana nga katigulangon na may miklawas tanan. Magpasalamat jud ko sa Ginoo nga akong mga anak mag-uban mi tanan. Ug sa akong mga apo nga tanan ug sa akong mga sungkod may taglawas tanan akong pangayo sa Ginoo nga may taglawas nga di magsakit-sakit mi pamilya tanan. Ug kini akong gipangayo sa Ginoo nga pilo-pilo ning taon ang akong edad hangtod sa akong katigulangon may kuglawas sige kini akong gipangayo sa Ginoo. Kurog tungod sa ka. Amen. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios no kay bisan unsa man may kalisod sa una sa gagmay pa mi nga tinuod gyud to nga gikuan ni mama nga magbahin-bahin gumi sa kanon nya kung musalig ka sa kahitasaan iyara gyud kang luwason og dalaygon kayo ang buhi nga Dios nga gipadayag ni mama nga karon isunod ay nato ang mo testimony si Brad Sirapin. Maayong buntag mga igsoon. Sa ako dahil testimony sa sawa pa ko nangalagad sa Ginoo dito ko syudad. Ang requirement sa pagpang-apply daghan kaayo NBI, biodata sa padiha mga is pero sa diha nga nangalagad ko sa Ginoo sawa pag sa diha nga nangalagad ko sa Ginoo biodata na lang gyud mo requirements ingani kanindot nya daghan pag ikong mga trabaho gipambiyaan ako dito syudad. Kaya nga no lagi, daghan ng panalangin kung moabot ng mga laga na kaginoo. Baktas ko dias magikay, kulon, la, sigig tanaw-tanawan ng mga gate kung naabay gipos nga mga wanted. Nya, dalag mga envelope na atanan dito is number o kanang NBI. Sa diha nangalagad na kus ginoo, bay dita ragi gikinahanglan. Kaya nga naman, ang mga nangalagad sa ginoo nga akong kauban sa simbang tag-iya mga kumpanya. Dito, ang akong requirements, by dita, ragyod. Una nga, dihagig ko nakaingon nga, ang Diyos, kung imo lang yung unahon di ay, siya ragid ang mga dugang. Dire, pag-uli na ko dire sa Malabuyo, Lord, wadyo ko ni duol-duol tao, wadyo ko ni ingon nga, muni mo na, ninanglan ko kwarta. Ninanglan ko kwarta, wala dyo ko never gi ko ni duol tao, pero ampo ragi ko sa Ginoo. Time will come, naghaul diha sa sa salog, giduol ko nga padraybon. Ing ani ra gid ga provide ang Ginoo. Wa jud ko ni duolog tao nga hulama ko diha kay naamang gid ko nabasahan sa verse sa Bible nga dili gid pwede manghulam. Naagi ko kun dili paghigugmaay lang kamo. Niduol jud ko sa Ginoo, nagampo ko ni anha tong sa katawo nga dong drive ka dire mo na. Nakakwarta gid ko. So dako na kong pasalamat diri ginako na sinati ginako nga God will provide. God will provide lang gid basta tinud-on ra gid nato siya. Ato ra gid ang dungog himaya iya ra gid. Amen. Dalaygon kayo ay lang kinabuhi no kung magtawag gyud kanila ubanan gyud ka sa Ginoo. Ug karon isunod ay nato ang halad awit sa Tamayos Family.
kanunay. Sa paningkamot, kung kulang sa inspirasyon, walay laing himon, gawas pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko. Walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Busa karon, di kinahanglan ang kadaugan. Isalikway ang problema kaguon, og ang pagsalig ihangad ngadto sa langit. Tinuod nga kalipay ang pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko. Walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Busa karon, di kinahanglan ang kadaugan. Isalikway ang problema kaguon, og ang pagsalig ihangad ngadto sa langit. Tinuod nga kalipay ang pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dalan ko. Walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Gawas kanimo. Amen. Dalaygon kayo ang kinabuhi sa mga Tamayos family. O karon ato ding isunod ang pulong sa Ginoo nga ato diayng isintro atong mga huna-huna o ipokus diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. O ako kini diayng ihatag sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Lingya imong tapad sa wala og sa tuo ing na panalanginan kas Ginoo. Nindot kayo ang mensahe sa awit mga kaigsunan sa tinguha sa kasing-kasing sa atong igsoon nga inspirasyon nato ang Ginoo. Sa atong pagpuyos kalibutan wa tay laing dapat tinguhaon pangandoyon kundili ang mga pulong sa Dios, ang mga saad sa Dios. Sa miaging Domingo, ato ang nadunggan, nakatunan nga sa ato ading kinabuhi, daghan kayog saad ang Dios. Ing naimong tapad, daghan kayog saad ang Dios. O niya, ang saad sa Dios, ihang gilig-on nga dili gyud niya pakyason.
Kon ang tao mo saad pakyason, pero sa Dios di gyud na niya kalimtan. Di na niya pakyason. O niya, sa miaging Domingo, ako nagtuo nga inyong nadunggan og nasabtan ang mga mensahe may tungod sa saad sa Dios nga ikaw pauswagon. Amen. O gitudluan ta sa mga pamaagi sa Dios kung unsay mga pamaagi aron ang iyang saad nga pauswagon ang tao makasinati kaniini. Siguro kung naay mangutana nimo unsa may mga pamaagi nga imuhang nasabtan, imo bang natipigan o imurang nalimtan? Kinsa may naato dire ato miaging Domingo. Ayaw kalimti mga kigsunan ang saad sa Dios, pauswagon ka sa tanang bahin sa imong ginabuhi. Labi na gyud sa pagpangalagad sa Ginoo. Nya diha sa pagpangalagad sa Dios, daghang mga buluhaton nga iyahang gipakita gibilin diha sa Biblia. O kinahanglan nga muuswag ka diha sa maong buluhaton. Lamang dunay mga upat ka pamaagi ang gihisgutan sa Dios sa miaging Domingo. Kinsa may nakahinumdom ato kuno tong reviewon o gamay before ta mo padayon sa mensahe na usab sa Ginoo nga kinahanglan natong masabtan og madunggan sa atong panag-uban kay pinaka-importante nga sa atong pagtuo do na gyud tay masabtan. Unya katong atong masabtan dili to nato kalimtan ug dili nato tugutan nga mabaylo lang sa mga pulong nga naa sa kalibutan. Kay ang mga pulong sa kalibutan brainwashon man ka, limbungan ka. Og ang mga pulong sa kalibutan di man iwa gyud kay laing padulngan kun dili ang imperno gitawag og kalaglagan. Unsaon man aron dili ka malimbungan, importante imo gyung ato gyung hinumduman ang mga pulong sa Dios. Og diha sa pulong sa Dios klaro kaayo nga dunay mga saad ang Dios. Og diha sa mga saad sa Dios wala niya lubuga. Gilubog ras tao. Tao ray galubog. Munang ayaw tuguti nga ang wala lubuga sa Dios, dili po nimo lubugon. Amen ba? Nasabtan? Para dili po malubog sa imong nahuna ang pamaagi sa Dios, dapat ato ning hinumduman. Adunay upat ka klase or pamaagi aron pauswagon ka. Unsa man? Pagtuo? Ansa pa? Di ba sa Biblia ato tong gihisgutan? Unang pamaagi, nga kinahanglan magpadayon ka sa pagtabang ug sa pagpadayon sa pagtabang sa imong isig ka Kristohanon. Doon na ganito'y pasidaan nga ayaw patabangin ng mga taong tapulan. Nakahinamdaman? Nahinamdaman? Wala pagyapon. Kung pauswagon ka, ingon si Jesus, daghan kaayong mga tao nga dili kantigong mutabang, nag-anam hinuon sila kakabos. Apa na ay mga tao nga walay pugong-pugong sa pagtabang, gipauswag sila sa Dios. Panultihon, Kapitulo 11, 24, hangtod sa 25. Gipauswag sila sa Dios. Diha gipakita nga kung kita matinabangon, lamang atong ilailahon kung kinsa gyoy angayan nga tabangan. Kay daghang mga tao nga nangilag tabang pero mag-abusar pod nga imong tabangan. Tama ba? Ato naman ang nadunggan mga mensahe, mga pasidaan sa Dios sa miaging Domingo. Unya ikaduha mga kaigsunan, kinahanglan dili gyud pud ka tapulan. Kay ang mga tapulan matod pa dili angay pakanon. Asagan ito mabasa? Importante na mga kaigsunan nga ato gyung mahinumduman ang mga pulok mga mensahe sa Ginoo. Like ni David, si David nakasala. Sa dihang nakasala si David, ihang gitun-an kung unsay iyang gikinahanglan para dili na gyud siya makasala. Diha sa iyang sulat sa Salmo 119, versikulo 11, ingon siya dito, gitipigan ko ang imong mga balaod sulod sa akong kasing-kasing. Og tungod niini wala na ko makasala kanimo. Amen ba? Kung atong hinumduman ang mga mensahe sa Dios, atong tipigan. The word tipigan, ampingan, hinumduman, reviewhon. Dili ta makasala. Kay maghari man ang mensahe sa Dios, ang mga pulong sa Dios sa atong kasing-kasing. Unsa pagyoy mga gikinahanglan aron mo uswag ta. Kinahanglan ikinabuhi ang mga pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Unya mapaubsanon, mapailubon,
Mas nindot mga kaigsuonan kay kita mga magtotoo, gitawag mangyutag mga Kristohanon. Nya gitawag pagyutan ni Jesus mga tinun-an. Maayong adlaw sa mga tinun-an ni Jesus. Ingo si Jesus, panglakaw kamo, kisa iyang giingnan, ang mga apostoles, si Mateo, si Juan, si Lucas, si Marcos, ang 12 ka mga apostoles, iyang giingnan, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Himua ang tanang katawhan, nga akong tinun-an, dili tinun-an ni Gideon, dili tinun-an ni bisan kinsa nga nagwali sa pulong sa Dios, kun dili tinun-an ni Jesus Christ. Unya ingon da Isas Mateo 28 bersikulo 20, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. But ipasabot mga kaigsuonan nga sa atong pagkatinun-an, ang pulong sa Dios mo'y dapat natong katunan. Ang mga pagtulunan, ang mga sugo sa Dios. Amen? Inay mong tapat taro nga pagpaminaw. Mo bitaw nang naay mga pahinomdom gyud nga sa pagpaminaw nato sa pulong sa Dios mao pinaka-importanteng bahin or parte sa atong panimbahon ang pagpamati sa pulong sa Dios. Kanunay gyud nang giauhag sa ubang mga simbahanan nga moingon gyud nga ihiklin ang mga langyaw nga huna-huna kanang nagsuroy-suroy nga mga huna. Ini mong tapad na dala imong huna-huna basig nabilin. Nabilin tungod sa problema. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan karong nga mga panahon na saad gyud sa Dios. Sa miaging Domingo, saad sa Dios nga pauswagon ka. Yan naa gyud grabe gyud katinaw ang mga pamaagi. Gani sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod, nakigduyog, nakiguban sa atong panimbahon, naakaron sa naglaing mga lugar, naakaron sila sa naglaing mga nasod. Ming message yun nako nga ingon siya nga tinuod yun pastor. Sa diha nga kaniadto wala pa siya mga lagad sa Dios, pertig yung lisura. Mao nang miingon siya mama kaganina nga kanang kanon bahin-bahinon. Magutan og kamunggay unya bahin-bahinon unya makakita kuno sa siyang mga anak nga lami pagyud kay ikaon yang saon ta man na may kanon. Pero sa dihang nangalagad ng tas Ginoo, wala natakab sig pagkaon. Amen? Unya, kamupod mismo makabantay, wala na kagulihang. Yes, doon na may mga kapakyasan kaniadto sa ato mga ginikanan, sa mga amahan, sa mga inahan. Kaniadto to, wala pa sila sa Ginoo. Usa ka to ka, kana bitang ebidensya nga lahi gyud kaayo ang taong dili kapangalagad sa Dios. Lahi kayo ang kahimtang kung ang tao dili kaalagad og Dios kaysa tao nga makaalagad ng Dios. Kay kung akong tan-awon lang sa ilang kahimtang ni Papa Binbin, Mama Bibin, kaniadto karon pertinan dako ag diferensya. Kisay mo tuo. Dako ka na kay diferensya. Sa una matudpas akong asawa, mga bukol sa una. Karon wa nay mga bukol. Amen. Nindot na kay mo na nga kaniadto unsa toy mga kapakyasan, mga dili maayong mga kiniiya, dili to dapat nato ikasakit kay kaniadto man to. Wala pa man tas Ginoo ato. Karon nga nanatas Ginoo, naa pa bay pagbahin-bahin kanang murag ginagmay? Wala na. Kung sa kanang hayupan pa buras ka na. Nindot no? Kagabi pa lang wa na. Nagkaon ko mga kaigsuonan pagkanindota. Wala lang kaadtong uban. Di lang nako isigutan. Ang hisgutan nato karon mga kaigsuonan. Igsuonan saad sa Dios. Ang tanan mayong saad sa Dios. Sa gibasa kaganina, dunay saad. Ang mensahe sa Dios ato karong hisgutan, mahitungod siyang saad nga naay say gitudlo nga mga kikinahanglan aron ang saad sa Dios mo'y ato ang padulngan. Dapat gyud sa ato ang pagtuo, ang saad sa Dios mo'y atong padulngan. Dili maayo nga nagtuo tag Dios unya ang ato ang padulngan di ay tingog di ay og lugar di ay kalaglagan. Ablihi inyong Biblia diha sa Mateo kapitulo 7. Kay dunay mensahe ang Dios nga gusto niyang klaruhon.
sa atong pagtuo nga dunay Dios. Mateo City, versikulo 21. Versikulo 21. Mateo City, versikulo 21. Kana ra nga bersikulo atong hisgutan. Ingon dinhi na ang tanan nga nakaabli na sa Biblia nga nakadumdum na sa Mateo City 21 mayong amen. Ang uban wala pa. Pero kadaghanan okay na. Ang uban mo po'y Biblia. Napay Biblia dito sa likod. Siguro karong simnahon na mo adto mig syudad mukuha mig Biblia katong mga dagko old anyo. Sige dongan ta Mateo City uban Mateo City 21 nag-ingon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kato lamang magtuman sa kaubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Ampo ta? Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagmonitor sa matag tawo nga migtuo kanimo. Ang imong pulong nagpahinumdum kanamo nga dunay Dios nga nagpuyo diha sa langit, nga nagtan-aw sa kalibutan kung kinsay mga tao nga nagsimba kanimo. Kinsay mga tao nga maalamon nga nagsimba og Dios. Nasayod kami nga nakit-an nimo ang matag usa namo kahuna-una. Ang among kasing-kasing, bisan ang among mga tinguha, mga pangandoy, ug ang tanang mga binuhatan sa tago, sa dayag, sa mata sa tao apadiha kanimo, wala gayoy makatago. Salamat o Dios nga imo kaming pakigsultihan sa imo mga pulong ug imo na usab kaming i-bless sa imong mga mensahe. Kuyog o Dios sa imo mga katawhan nga ni karon ug sa mga katawhan nga naa karon sa naggalaing mga lugar sa Pilipinas og sa mga katawhan nga naa karon sa nagkalaing mga kanasuran sa tibuok kalibutan. I-bless Ginoo ang tanan. I declare blessing nga ang tanan nga makabati, makadungog, makasabot gayud sa imong mga pulong nga imong giandam alang kanamo. Malipayon kami nga mudawat ug magkinabuhi niini samtang kami maghulat sa pagbalik sumala sa imong saad. I declare blessing sa matag usa, sa mga bata, mga batanon, mga hamtong. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Kaganina, gibasa sa atong igsuon, si Jesus nakigsulti sa iyang mga tinunan nga mabasa nato sa Juan 14, versikulo 1, versikulo 2, versikulo 3. Nga nagpasalig si Jesus, ingon siya nga, ayaw kamo kaguol. Amen ba? So nakit-an sa Dios nga dunay mga tao nga maguol. Doon na po'y mga higayon nga ikaw mismo makasinati sa kaguol. Nga dili gyud nimo makit-an ang solusyon. Dunay mga panahon nga makaingon ka nga grabe yung guula. Pero kasagarang solusyon ana kanang ipahaway lang nimo. Ipahaway lang nimo, itulog lang nimo dayong ipri nimo ngadto sa Ginoo. Now, ingon ang atong Ginoong Isus nga, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig kamo kanako, si Jesus miingon, sa balay sa akong amahan, daghan kayog lawak, daghan og mga kwarto, kumbaga, muadto ko sa balay sa akong amahan, mag-andam kog lawak para nimo, ina imong tapad para nimo. Mahuman na gani kog gama, sa lawak nga para ninyo, ingon si Jesus, balikan ko kamo. Ang tanan mayong balikan ko kamo. Kisay balikan? Kita. Balikan ta, maunay grabe ka tinaw nga saad ni Jesus. Ang tanang mga tao nga nahimugso sa kalibutan, mga tao nga dunay gininhawa, gisaara ni Jesus nga gam-an niyag lawak, gam-an niyag puluyanan. Tanang mga tao.
Pero duna say mga pasidaan sa ubang libro sa Biblia nga dili nato kalimtan, nga iyang giklaro mga kaigsunan, nga dili sad tanan nga mga tao nga magtawag kaniya Ginoo Ginoo makasulod didto. Klaro kayo na. Amen ba? Yes, dunay langit nga giandam ang Dios alang sa tanang mga tao. Og ingon si Apostol Pedro, ang Dios dili gayud malipay kung dunay usa ka taong malaglag nga dili makasulod sa iyang gingharian. Mo nang hangtod karon, bisan unsa na lang kadautan ng mga tao sa gawas sa nasod sa sulod sa Pilipinas, nagpailob ang Dios aron ang mga minsay sa Dios muabot man lang kanila. Kabantay mo sa mga prisuhan, pertindaghan ang mga magwawali dito. Ang akong mga kauban nga mga pastor sa syudad, grabe sila nga mihatag og panahon, sakripisyo sa pagwali sa mga tao nga naas prisuhan. Sa CPDRC, sa City Jail, sa Cebu City. O niya dito pa man ko sa Opera, kami akong asawa, madunggan ako ang mga wali sa mga pastor. Nga kinahanglan ang mga tao bisan naa sila prisuhan, makaila sila sa Ginoo. Mudawat sila ni Jesus. Kay walay lain nga nagsaad nga ikaw ug ako kuhaon og dadon sa dapit nga wa nay kasakit, wa nay katapusan, si Jesus lamang. Unya daghan kay mga pagpadayag, pagpahinumdom ang Dios sa Biblia. Kung mo basa ra gyud tag Biblia mga kaigsuonan, daghan kay kang makatunan mahitungod sa plano sa Dios ug sa pamaagi sa Ginoo. Mao nang ang simbahan, ang trabaho sa simbahan, ang tanang mga pangulo magwawali sa mga simbahan, ang ilag yung tinguha nga matudluan ang tao. Mao nang diri pa lang mga kaigsuonan, ibin sa atong mga kaigsuonan diha sa social media, tinguha gyud sa Dios nga ang pulong sa Dios atong masabtan. Amen? So diha giklaro nga ang atong Ginoo duna say saad nga ikaw ug ako iyang balikan. Unya duna say mga warning nga ingon siya nga sa dili pa ko mubalik, sa dili pa ko moabot, duna ko'y ipakitang mga ilhanan nga mga katingalahan, dunay mga kaguliyang, dunay mga kagubot, dunay mga gubat, dunay mga trahedya. Kining mga trahedya nga kaniadto atong nagian, usana na nga gihisgutan ni Jesus Christ nga mga ilhanan aron pagpamatuod nga ang iyang gisulti nga ikaw iyang balikan mahitabo gayud ni. Pero timan tanang mga taong nga nagtinguha nga makasulod og bag-ong langit, dunay pasidaan si Jesus. Ingon si Jesus, dili tanang tao nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa raman di ay ang makasulod sa gingharian sa langit? Sa atong gibasa diha sa Mateo kapitulo 7:21, ang makasulod og langit kato lamang nagtuman sa kaububuton sa Amahan. Hello. Muna nga sa atong pagpangalagad siguruho nato nga samtang may gininhawa pa, may kusog pa, makasabot pa ta, atong tinguhaon og panganduyon nga masabtan nato unsa gyoy gusto sa Dios. Unsa man ang gusto og kabubuton, di ba usara? Amen? Kanang gusto og kabubuton. Now, nganong giingon man ni Jesus nga dili tanang magtawag kanako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ato sang hisgutan, ang tanang tao nga dunay gitawag nga Ginoo, lahi-lahig prinsipyo. Hello. Ato kunong hisgutan ang tanang relihiyon sa tibok kalibutan. Amo man gyud nang gitun-an. Taas-taas nga higayon nga kami nagtuon mahitungod sa mga klaseng relihiyon sa tibok kalibutan, dili lang sa Pilipinas. Ang pinakadako nga relihiyon sa tibok kalibutan gitawag sa Kristyanismo. But ipasabot, daghan kaayo, majority nga dunay mga majority kanang mas daghan ang mga tao nga nagtuo ni Jesus Christ. Moingon ganitang Kristyanismo,
mauna nang kitang mga Kristohanon. Amen ba? Hello? Pero kung imong i-search pa mga kaigsunan, mas daghan na sad karon ang gitawag Islam. Ya, pareho na silang nanangyaw. Pareho na silang na ay Diyos. Dagko na sila nga mga relihiyon. Na ay mga Kristyanismo, Islam, Buddhism, unsa pa na? Judaism, ang Judaism, dito na nagsugod sa Israel. Sa Palestine. Nya kanunay ng gubat hangtod karon. Kanang Judaism, ang ilahang gikuhaag pattern from Abraham to Moses. Di sila mo dawat ni Jesus. Mao nang mga Hudyo. Ang ilahang simbahan o ilahang pagtulunan, mao nang nahimugso ka ng Judaism. Nya na ang Buddhism. Ang sa pagyod? Apil daghana no? Nya na ay mga ako sa ning tan-awon diri mga kaigsunan, ako maning gipamalandungan na Hinduism nagsugod ni sa India o sa Nepal, Buddhism sa East Asia, nya uban pang mga lugar, Hinduism o niya Sikhismo, o sa mo nang Sikhismo, apit mamusmos, nadaghang kayo, o niya naapay mga tao nga ang ilahang gituhan through traditional. Like sa China, kasagaran sa mga relihiyon sa China is tradisyon. Munang muyukbo sila og bisag kinsa, bisag unsa, mga larawan, kanang mga Buddhism, Buddha. Nya ari ka sa Taiwan, ari ka sa Indonesia. Perting pagkadaghana gyud mga tao nga laylahi gyud sila og kanang prinsipyo mahitungod sa pagtuo, pero nagsampit og Ginoo. Amen. Nya sa Kristyanismo pa lang parte ng pagkadaghanang nanangasanga. Nya parehos yun silang nagsampit o Ginoo. Ikaw nagsampit ka Ginoo. Sila sa nagsampit o Ginoo. Dire nagsampit o Ginoo, didto nagsampit o Ginoo, bisag asa nagsampit o Ginoo, pero dunay giklaro si Jesus nga angay natong bantayan nga dili tanang nagsampit og Ginoo makasulod og langit. Ang giklaro ni Jesus kung kinsay makasulod og langit nga diin didto nag-andam si Jesus karon og lawak katong nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Hello. Pangutar na. Sa imong pagtuo nga dunay Ginoo, nasahid ba ka unsay gusto sa Amahan? Unsay gusto sa atong Ginoong Dios? Kayo ma si Jesus giklaro magyud niya. Ingon siya dili tanang magtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Kun dili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan. Maunay trabaho sa mga kasimbahanan nga ang mga tao tudluan, paila-ilahon kung unsa gyoy kabubuton sa Amahan. Maghisgot usa taog pipila ka mga butang nga gusto sa Dios. Diha sa libro sa Micaias or Micah. Basaha ang Micah or Micaias. Imong makit-an diha sa kapitulo 6 versikulo 8. Gipakita na niya kanimo, o tao. Ang Dios mao'y nagsulti ni ini mao mensahe. Gipakita na niya kanimo, o tao, unsa ang maayo, ang gipaabot sa Ginoo kanimo, mao ang pagbuhat sa kangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma, og sa pagkinabuhi diha sa pagkamapabsanon, pakig-uban sa atong Dios. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang gusto sa tao, ang gusto sa Dios, ang buot sa Dios nga magtrabaho tas kangayan. Kanang patas ba? Kanang dili bitaw
kanang mangalkansi o sa ilain pag yung term ana. Dili manglimbong. Gusto sa Dios nga dili gyud ta manglimbong. Kay ingon si Jesus kung manglimbong ka, limbungan kasab. Kabantay mo nga kung unsay imong gipugas, imo nang anihon di mapud na mahitabo nga pugas ka og munggos, tahuri imuhang pupuon. Munggos po gyud imuhang pupuon. So dihagi klaro mga kaigsonan nga ang gusto sa Dios nga magkinabuhita nga mapaubsanon ang tanan moingon mapaubsanon. Kay ang prinsipyo sa Dios moingon siya nga ang magpaubos ipataas, pero ang magpataas ipaubos. Pero daghang mga tao nga nagtuo Ginoo hari-harion. Tama? Ako'y magbuot. Di ba? Labi na sa politika. Labi nang makalingkod na. Muna nga, dunay mga pagtulunan ang Dios nga gusto niya nga atong makatunan. Arita sa Juan Kapitulo 6:40. Juan 6:40. Kay buot sa akong amahan, the word buot, gusto sa amahan. Nga ang tanan nga makaila, makakita sa anak, ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang mga adlaw. So dihagi klaro nga, ang gusto gayud sa amahan, ang pangandoy gayud sa atong Dios, ang tinguha gayud sa atong Dios, nga ikaw ug ako makakita, makaila, mudawat ni Jesus. Kay diha kang Jesus, naa diha kaniya ang kinabuhing walay katapusan. Pero mao lagi na, dili tanang nagtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Kay dili man tanan nga muingon na kaila ni Jesus, ming dawat ni Jesus. Kinsa man ang tinuod nga mingdawat ni Jesus. Kinsa man ang mga tao nga tinuod nga nakakita, nakaila og mindawat ni Jesus. Siguro maingon ang tao, ako pastor. Pero unsa man ang giunsa man pagpaila sa Dios sa mga taong tinud-anay nga nakakaila, nakakita, kay mao man ay gustos amahan. Nga ang tanang tao makakita, makaila, mudawat ni Jesus. Tanan bang nakadawat ni Jesus? Tanan ba dinhi nakadawat na ni Jesus? Hello. Ang prueba nga tinuod kang nakadawat ni Jesus na unang Juan Kapitulo 3. Unang Juan Kapitulo 3 versikulo 6. Busa ang tanan nga naa na kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala pa makakita o makaila kaniya. So dihagi klaro, pwede kang moingon nga nakaila ko, nakakita ni Jesus, midawat ko ni Jesus. Pero ang Dios dunay pamaagi kung kinsay iyahang kanang dawaton nga nakaila gyud ni Jesus. Ang taong nakaila ni Jesus, wala magpadayon sa sala. Mao nang trabaho namo nga mga magwawali, pahinumduman gyud ang matag tawo nga dunay Ginoo, nga likayan gyud ang sala. Unsa may makatabang nato aron dili ta makasala? Ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Mao bitaw na niingon si David, gitipigan ko ang imong mga pulong sulod sa akong kasing-kasing ug wa na ko makasala. Pero mo ni problema. Kung nagtuo ka, pero ang gitipigan nimo sa imong nauna, gitipigan nimo sa imong kasing-kasing, pagdumot, kasuko, katong gilibak ka, katong gibinuangan ka, giilad ka, gilimbungan ka, mao na gani na imong tipigan, timan ini, bisag ang imuhang kaatbang, kanang imuhang hinagbo, mo ismail, magmugot ra gyud ka. Kaya nga naman, ang nasa imong huna-huna og sa kasing-kasing, gilibak man ka, gidaot ka. Nya ang kadaot, ang gisingisi ba? Pero mga pulong gani sa Dios ang imong tipigan, bisag gidaot ka, matingala ra ng mga tao nga nang mag-ismail ra gyapon ka.
Ngano man, timan ang tambag ni Solomon sa Panultihon 17:22. Unsay tambag? Ika mo kung naibasa diha. Ang pagkamalipayon, makaayo sa panglawas. Inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Kabantay mo, pag ang tao sige kasubo, daghan nga mga sakit nga bation. Kay ang tao nga grabe ang kasubo, grabe ang kasuko, grabe ang kalagyot-got, kung imong lantawon, ma-weak ang iyang immune system. Pag ma-weak na ang imong immune system, dali nang makasulod ang sakit sa imong lawas. Pero kung sige kag kalipay, ang tao nga malipayon, gaan kay nang manarbaho. Di ba? Nindot kaayo ang panarbaho kung malipayon ka. Naapay kuyugan pa nimog tihol-tihol. Di ba? Kuyugan pa nimog tihol-tihol. Kay malipayon, mangka, kanta-kanta pa ka. Pero kung mga mensahe na gani sa kalibutan mo imong tipigan, bisag saon ka og pakatawa. Mukatawa man tiud kas mga salida cellphone, daklitra. Pero wala na po kay cellphone, magmugot na sad ka. Kay nganuman, ang naas imong kasing-kasing, mga pagdumot, mga kasuko, mga kasina. Muna nga, aron magmalipayon ta, tipigan na to ang mga mensahe sa Dios. Diha sa mga mensahe sa Dios, naadiha ang mga saad. Ang sa mga problema mauni, dili tanang simbahan nagtudlo sa mensahe sa Dios. Daghang mga simbahan nga ang ilang gitudlo, mensahe sa simbahan. Hello? Si Jesus mismo nakadiskubre, nakasakop si Jesus. Nga dili di ay tanang simbahan ang giwali pulong sa Dios. Pero bless kayo ka, bless kayo ta, nga sa atong pagsimba sa Dios, ang pulong sa Dios po atong nasabtan. Tinuod ba Pastor Gideon nga naay mga kasimbahanan ang gitudlo dili mga pulong sa Dios? Yes, nasakpa na ni Jesus. Asa na mabasa? Mateo 15, versikulo 8, 9. Basahan diha. Mateo 15, versikulo 8 ug 9. Di ba imo nang mabasa diha nga si Jesus nasuko? Akong baga niingon si Jesus, tinuod gyud itong giingon ni propeta Isaias. Mateo 15, versikulo 8 ug 9. Basaha. Sige, si Jaya. Sige, day Jaya. Basaha. Wala pa di ay. Kisa may makabasa diha. Agoy. Grabe pagyod ka, worse ang ilang gibuhat kay gipaangkon pagyod nila, gipatuon nilang mga tao nga kinisugo sa Dios, pagtulunan ni sa Dios, pero nasakpan ni Jesus nga dili na pagtulunan sa Dios. Pagtulunan ra na sa tao. Si Jesus mo'y nakadiskubre kay dili siya may gikas langit, siya may gikas amahan. Nakabalo si Jesus unsay mga pagtulunan sa amahan. Sigurado si Jesus sa mga pagtulunan sa Dios. Kay gikan sa Dios, miingon gud si Jesus, wa gyud ko moanhi sa kalibutan aron tudluan tamos ako ang gusto. Kun dili nagtudlo ko, mianhi ko aron tudluan ko kamo sa gustong ipabuhat sa amahan. Hello. Nakabalo si Jesus kung unsay mga pagtulunan o unsay gusto sa amahan. Dito niya nadiskubrihan nga dunay mga simbahan di ay nga ang mga wali sa mga tao dili gikas Ginoo. Mga hinimo raman sa tao. Munang kabantay ka, daghang kay simbahan sa tibuok kalibutan lahi og mga pamaagis pagsimba. Kung nakadiskubre pa mo sa akong nadiskubrihan og naadtuan,
Na gani nagsimba mga kaigsuonan kanang time mag praise and worship, mangatkat sila ana. Kay napuno kuno sila sa Holy Spirit. Lukso-lukso ana dinhi. Mangatkat sila. Yang uban magligid-ligid, magbula ang baba. Tinuod na eh. Yang magdagadagan dito, magkapakong na lang. Nya kabantay mo na apoy mga tao nga nagsimba pod nga pinatuwad. Tinuod na eh. Nya naapoy mga tao nga hilasan sa atong pagsimba kay nganong nagsayaw-sayaw ta. Naaman na sa Biblia. Nya dili tanang simbahan nga gitudluan nga ala mugsimba mo sayaw mo ha. Naapoy magsimbang pinatuhoy ra. Pungko tuhoy. Pungko tuhoy. Unsay giingon sa Biblia? Unsay giingon sa Dios sa Salmo 150 diha 5. Dayga ang Dios upan ang panagsayaw. Salmo 47:1. Dayga ang Dios uban ang pakpakpak. Karon mo pakpak rag na politiko. Mo pakpak rag na ay mga panghatag. Nagani Euda pakpak. Pero ang kamot ay gamiton din na to sa pagpakpak sa Dios. Salmo 47 versikulo 1. Muna nga didiskubrihan ni Jesus kaparte pagkadaghanang simbahan sa tibuok kalibutan, unya atong hinumduman kagabi pa lang nagpahinumdum ang Dios diha sa Salmo 53:2 nga ang Dios ning dungaw gikan siyang trono ming tan-aw sa kalibutan og iyang gisusi ang matag tawo kung duna bay mga tao nga nagsimba nga maalamon. Kay daghan kayong mga tao nga nagsimba wa gani kalibutan unsay mga minsay sa Dios. Nya hong igon na imong tapad, ayog sugot nga ikaw na. Musampit ka Ginoo kay kalibutan sa mga pagtulunan si Ginoo. Mo nang gipadala mi diri para tudloan ta. Pero sa ako ang pag-abot na abot dire, apil daghanang mga pulo nga dili mayo. Magani to nga atong igsuon po dito ingon siya nga pastor pretindaghana nga nilibak nimo pero ako silang giingnan wa man na sila manghilabot magina na sila mag house to house. Iya ko nung gidipinsahan atong pakpakan na ang Dios, no? Naapoy mga kaigsuonan nga bisan og di wala sila magsimba dire. Pero niingon po siya nga ako pastor wa man ko mosimba des imong simbahan pero ganahan kong maminaw atong pakpakan ng Ginoo. Kay ang ato ang hisgutan mga kaigsuonan dili tabi sa tao, kundi minsay sa Ginoo. Unsay gusto sa Dios, unsay plano sa Dios, unsay saad sa Dios, pauswagon ka, dadon ka siyang trono. Duha na kasaad ang atong nakatunan. Ang saad sa Dios pauswagon ka. Dili lang sa mga butang, kundi sa espirituhanong bahin sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Pauswagon ta. Nga kaniadto mga kaigsuonan murag mukurog tang mugunit ang microphone pero sultihan ko kamo ang microphone ang mukurog tungod kay grabe na ang pagsangyo sa paulong sa Ginoo. Tinuod na oy. Permiro nimong tungtong diri murag mukurog ka mga igsuon. Labi nag ikaw pawalihon. Kurog na ako estudyante sa una kay nagtudlo man ko sa mga pastor. Aana gud oh. Yan, para dili kuno kubla, isa ako urog mag-microphone. Pero iya kong kamot kurog. Nagi kausa nga, nihangyo nga, pastor, ikaw na lang tiwas. Ikaw tiwasa lang. Nya, mahadlo kuno siyang mulantaw siyang naong kay namay sames kilid. Kay basig makuyapan sa kay inig ana, basig luspad na kuno niya siya. Grabe kuno kulbaa. Pero karon, grabe nang muwalis pulong sa Dios. Nga naman, inana na siya. Pauswagon ta, patubuon ta. Amen? Ang saad sa Dios, kuhaon ta. Pero ang ihang pasudlon sa langit, katulang nagtuman sa kaubuton sa Dios. So ang atong, doon na tayo nakatunan kung unsa gyud gusto sa Dios. Unsay kaubuton sa Dios. Buot sa Dios, nga ang tanang tao, ikaw na. Nga makaila ni Jesus. Makakita ni Jesus, mudawat ni Jesus. Unya giklaro sa Biblia kinsay tinuod nga midawat, kinsay tinuod nga nakakita, kinsay tinuod nga nakaila ni Jesus. Ang giingon dihas unang Juan kapitulo 3:6.
mga taong wala magpadayon sa pagpakasala. Buti pasabot, nakabuhat kag sala, pero imong giundangan. Amen ba? Manang nata igsoon, Gaw Joel ni anak siya nga, Gaw. Smiling guys, Gaw Joel. Sa Gaw, abi ni mo gawa, nagyo ko mag-inom. Ataw pakpakan ang Ginoo ana, pagkaninduta. Hallelujah, glory to God. Nindot kayo na, kaingon ang Biblia mga kaigsunan, ang imong lawas, ang akong lawas, ang atong lawas, templo sa Dios. Templo sa Dios. Gamito na itong lawas sa pagdaig sa Dios, sa pagsimba sa Dios. Dugang mga mensahe mahitungod sa gusto samahan. Roma Kapitulo 12, versikulo 1 o 2. Pagpangalagad na siya. Kanang tinuod nga pagpangalagad, dunay kinabuhi. Maunay tinuod yung nangalagad. Kay ang konteksto diha is pagpangalagad, tama? Ang pag-alagad sa Dios. Kanang dako kayong litra diha sa babaw. Gitawag na siya tema o gitawag po na siya konteksto. Ang pag-alagad sa Dios. 1 o 2. Busa, mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy, tudloan tudloan tamo unsaon pagbasag Biblia. Kay gani sa eskwelahan mao magyunay kana bang dunay kinabuhi nga pagbasa, dili kay busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy ipakita sa Dios kanato ang yuon ko kamo. Murag wa may kinabuhi. Mura magnasuko. Na may mga kama nya na po'y mga period mo na atong respetuhan. Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So ato nang pangitaon ang pinakadagkong mensahe diha. Giingon dinhi, hangyoon ko kamo. Kana bang si Apostol Pablo ba nagdasig siya nga dili inisog? Kanang uban ang pagpaubos, kinasingkasing, mga igsoon gihangyo ko kamo. Ingon sa dinhi nga, hangyoon ko kamo pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Ang pinaka ato ni hisgutan mga mensahe nga angay natong hinumduman, musimba ganita sa Dios, dapat buhi gyud ang halad. Nya time pa kanang buhi mura pong naapoy, murag buhi mura pong patay. Kana mo ingong buhing halad, kana bitawng dasig kayo. Kay naamay buhi nga murag kadudahan. Unsa man ni patay o buhi? Musimba nga nita sa Dios, excited ta. Kay Dios nang atong gisimba. Og nakakita siya nimo kung tinuod ba nga atong pagsimba. Buti pasabot, buhing halad mga kaigsunan, kung unsay minsay sa Dios buhaton. Pag-ingong, dayga ang Dios uban ang pak dili kay mo pak sa kalipay. Mura magpildiro. Murag kamatyuno na ba? Lokso kami, asa na? Malokso kami kanimo. Ano ba? Lokso. Kay, uwa pa ko gitara mo lokso sad ko eh. Maguba mapod akong duyo kung mulokso ko. Ana-ana na lang ko. Pero ayaw na lang po ko ninyo suhira. Nga mo, ana-ana lang po mo. Lokso. Sayaw mo, ana na lang. Pero dito sa kalibutan, pertig yung... Munang muhalad ganita sa Dios kay speaking anak pag-alagad sa Dios naata sa simbahan. Muhalad ganita sa atong kinabuhi, mutugyan ganita sa atong kinabuhi, kana gyung buhing halad. Ingna imong tapad, buhing halad. Kanang buhing-buhi gyud ba? Kapantay mo anang sa mga eskwelahan, naay mga mo present, naay mga contest diha. Ganahan gyud kang mo lantaw anang mga estudyante nga grabe gyud kabuhi ang ilang aksyon ba. Pero kung hinapo estudyante magpulaw-ulaw, na lain-lainan sa kakao eh.
Nya ikaw gitanaw biya kas Ginoo. Muna nga mohalad ta, moalagad ta, itugyan gyud nato atong kaugalingon nga buhing halad. Unya kini bantayan na ni. Ikaduha, balaan og makapahimot kaniya. Nya ingon din siya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Kinahanglan magkinabuhi kitang balaan. Amen? Kay balaan ang Dios. Unya mo simba ta sa paagi gyud nga makapahimuot ta sa Dios. Bersikulo 2. Ingon sa dinhi, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan. Kinaiya pamatasan. Niining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo og hingpit nga makapahimuot kaniya. Gusto sa Dios mga kaigsuonan nga ang atong kinabuhi makapahimuot yun sa Dios. Unya dili basta-basta di ay nato masayran ang unsay gustos Ginoo. Masayran nato ang kabubuton sa Dios una sa tanan kun ang atong batasan dili na kalibutanon. Munang niingon nga ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una. Aron masayran ninyo. Buti pasabot dili di ay basta-basta nga diha-diha masayran nimo ang kabubuton sa Dios, do na pa kay gikinahanglang buhaton. Hello. Do na kay gikinahanglang buhaton, ang imong buhaton mao ni ipabag-o sa Dios ang imong kaugalingon. The word ipabag-o ang imong makit-an diha kung imo na sang tun-an, surrender ngadto sa Dios. Mao bitaw nang ang mga tawo nga tinud-anay nga mi surrender sa Dios, makit-an nila ang kabaguhan. Bisan sa akong kinabuhi kung wa pa ko mo surrender sa Dios, wala pa ko mo surrender sa Dios, dili ko mabag-o. Og dili sad ko makasinati sa saad sa Dios. Kanang gitawag total surrender. Kay daghamang mo surrender nga 50% ra. Naana po'y 60%. Ang 40% si surrender sa Dios pero 60% na aragyos kalibutan. Dapat total surrender kita. 100% surrender ta. Lord, wala na ko'y mahimo kung wala ka. Ang akong kinabuhi imo nang binayran. Gipalit ni sa dugo ni Jesus, sa kinabuhi ni Jesus, gipakamatyan na ni. Ako na ning gamiton sa pag-alagad nimo. Kayang tinuod mga kaigsuonan, kanang magwali ko, taga-adlaw, kanang feel nako, kanang human ako gwali sa programa, muhirag yung ko, higda ko. Kay, kuan manggod, ako muwali kanang naagyod gikan sa akong kasing-kasing. Dili lang sunahuna. Ma-feel yun nako kanang kabugaton, kana bitong kasing-kasing pagbati samahan mga kaigsunan nga, di gyud siya malipay kung dunay mga tao nga nagtuo pero walay panahon. Pero malipay ang Dios nga nagtuo ka nga niya ka karon ato pakpakan ng Ginoo. Glory to God. No, salamat sa Ginoo sa ato mga kaigsuonan nga kis malaigang ato pakpakan ang Ginoo ni asila karon si Ma'am Judith nya I declare nga dili ni first time, dili lang ni first to the last, kundi mao ni ang sinugdanan hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Kay wa man gyud tay laing tinguhaon dapat ang pag-adto maglangit. Kay bisag saon natong panindot sa kalibutan, biyaan ra man nato ni. Pareho ra man tang muadtos lubnganan unya ang atong kalag ug ang espiritu nga mauna kita mubalik man sa Dios. Hebreo kapitulo 9:27. Kinahanglan ang tanan mamatay, ang matag usa mamatay unya human siya mamatay hukman sa Dios. Ang iyang kalag ug ang iyang espiritu mga tubang na sa Dios ug hukman. Unya dunay sambingan ging gipakita ni Jesus katong si Lazaro ug ang dato. Di ba? Pareho silang nangamatay pero dili sila pareho gipadulngan. Si Lazaro nga dunay Dios, si Lazaro nga nangalagad og Dios bisan siya nakabos, apan padayon siyang nangalagad sa Dios, gidala siya gingharian sa Dios.
Maunay saad sa atong Ginoong Hesus nga ayaw mo kabalaka, ayaw mo kaguol. Salig mo sa Dios. Buot ipasabot, salig mo sa mensahe sa Dios, sa mga pamaagi sa Dios. Ingon dayon sa salig mo nako. Sa balay sa akong amahan, daghan kay glawak. Dili na mo mag-ilog didto. Diris kalibutan mag-ilog ta. Sila radi ay kay kita maghinatagay man da. Amen ba? No? Ang uban gani magpinatyanay. Ilog butlanan. Ingon si Jesus, perting daghanag lawak dito. Pero kabalo ba mo? Muadto ko. Ug walay laing rason nganong muadto ko. Mag-andam ko para imo. Inago ng tapat nimo, naaday kay para didto. Naaday kay lawak to didto. Pero mao lagi na. Kinahanglan magkinabuhitang makapahimot sa Dios. Magkinabuhitang balaan. Unya ang makatabang ragyod nato aron maminti nato ang pagbuhat sa makapahimot sa Dios, pagbuhat sa pagkinabuhing balaan, pagkamatarong mga kaigsunan wa gyud lain kining Biblia. Amen. Biblia ra man gyud. Nya kining Biblia nga itudlo gyud sa simbahan. Unang ako lang advice ninyo, pili gyud ng simbahan nga ang Biblia mo'y gitudlo. Kay kung Biblia gani gitudlo, makit-ang yun ang kabag-uhan o ang kausaban nga mo'y gusto sa amahan nga itong gilagaran. Amen? Nindog ta, ako nagtuo nga naa kay nakatunan o giblista sa pulong sa Ginoo. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga padahin mo kaming giampingan, giamuma, padahin mo kaming gitudluan o gigiyahan ni ining tagnaa, among nadunggan, among nakatunan, ug nasabtan nga duna kay saad nga dapit nga wa nay katapusan. Dapit nga naa ang mga daghang mga lawak nga imong giandam alang sa tanan nga makasulod niini. Ug imo kaming gisuginlan kun unsaon namo pagsulod sa mga saad, sa mga dapit nga imong gisaad kanamo. Kinahanglan magkinabuhi kaming balaan, matarong, magbuhat kami sa mga butang nga makapahimaya, makapahimuot kanimo amahan. Thank you so much Lord sa imuhang pag-atiman kanamo sa imong mga pulong. And I thank you so much Lord sa imuhang paghatag namo kasing-kasing nga madinawaton o dunay kadasig sa pagkinabuhi nini. I declare blessing sa matag usa nga niya karon o sa akong mga kisunan nga nagig-uban sa among pagsimba kanimo. Pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing in Jesus' name. Amen. Amen. Inay mong tapad do na kay lawak sa langit. Amen. Dalaygon ang pulong sa Dios nga gipaabot karon sayo sa kaugtuhon. O adto sa laing bahin nga mao ang paghatag og tithes and offering. Naingon diri nga dada ang tibuok nga ikanapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako ug makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaong gayud nga mga panalangin. Malakias 3:10. Magmatinod anon sa paghatag sa ikanipulo mga halal. Buhaton ta kini, buhaton ta kini, hatan aron paghahatagan. Sikrito kini sa panalangin ug maabli ang tampuanan sa langit. Sa langit igabubo ang madagayang panalangin. Buhaton ta kini, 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 uban sa kalipay. Mamarog ta og atong isa ang atong tuong kamot
alang sa pag-ampo sa tithes and offering. Labing gamhana na mga Dios dahil sa iyo sa kautuhon. Thank you God sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Thank you Lord God sa imong mga pulong nga imong gipaabot ug ang among mga pulong nimo Lord nga among nadungog nga gamit ang imong alagad Lord Jesus. Kato nga pulong Ginoo dili ug dili namo to malimtan Ginoo, kanunay to namong itisuk sa among kasing-kasing ug huna-huna Lord Jesus ug amo katong ma-apply sa pagkinabuhi samtang liya pa miniining kalibutan Lord Jesus. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo ug bisan pa man Ginoo sa halad and tithes and offering Ginoo nga naa sa among atubangan o Dios. Ikaw o Dios magabless Amahan bisan pa sa nagtunol Ginoo sa nga namatinud-anon Ginoo sa pagtuman Lord Jesus sa paghatag Amahan. Ikaw o Dios magabless Ginoo ug masinati nila kanunay Lord Jesus ang imong mga saad Ginoo nga ang paghatag usa kini kasekreto diha sa imong panalanginan nimo Lord Jesus ang matinud-anon Lord Jesus nga malipayon nga nagtunol para sa imong buluhaton o Dios. Gamita ni Ginoo aron sa pagpalapad sa mga buluhaton, mga ministry nga imong gibilin sa amuha, nga imong gipabuhat sa amuha Lord Jesus ug magamit kini Lord God sa pagpadako sa imong sa balay alampuanan Lord Jesus ug dalaygon ka nga Dios nga diin nagpanalangin sa tanan ug kini among gipasalamatan pinaagi lang sa pangalan ni Jesus. Amen. Adto tas mga announcement man lingkod sa tas makajot mga igsoon ko sa Ginoo. Mo presider karong Sunday kay si Cindy karong umaabot Domingo ikaw ang mo presider day unya ang mo special number ang mo halad og awit kay ang Candelarios family dayon ang mo scripture reading kay si Eden og ang mo testimony kung okay ni Sister Bernadette, imuha ang panahon. Okay? Dalay ko ng Diyos. Itong palagpakan ang Ginoo. So, welcome ang kinabuhi nila ni Ma'am Judith, Sister Bernadette, nga gikan pagid ni siya sa kanang Manila. Yeah. Salamat sa Ginoo nga isa first time nga ni-join siya nato diri sa atong panimbahon kauban ni Ma'am Judith. Yeah. Bisan wala na to gikauban si Bernadette before pero kanunay siyang gasunod sa live streaming ang pulong mo kinabuhi ko nya karon ato na gid siyang gikauban makita na gid nato sa nawong to nawong amen dalaygon ang Dios so akong gihatag ni Pastor Gideon ang dugang pa jud nga mga announcement. Dugang pahibalo karong Mayo, karong bulan Mayo 30, Thanksgiving sa atong simbahan dito sa Tumunoy, Bual-Bual. Mga nang mag-andam-andam ta nga makaadto ta didto. Niya di lang pud angay kabalakan kay kanang duha ka sakyanan pwede naman nato nang gamiton. Paingon didto. So duha ka sakyanan atong gamiton. Niya di po na kabalakan didto kay dako kay balay didto. Oh, dos andanas niya pwede tag atora dito mga tutadaan dito at tuta mga tulog nya aircon po dito pitigong pugnawa no niya karong pizza 17 anniversary sa pirmiro natong FM station kay kining FM station dire ikaduha naman lang ni mas taas og labay dito ang FM station 95.3 sa Tanhay. Karong pizza 17 siguro kaming pamilya or kaha kung naay mukuyog adto ta sa second anniversary sa FM radio sa Tanhay. Nya before ang pizza 17
nagtinguha ko nga makaadtog syudad kay doon na ko'y kuhaon nga mga transistor radio o mga Bible old anyo. Kay doon na may gigamit po ang Ginoo nga kana bitawng makabaton ta ana. Muna nga ako po nang i-share ngadto sa FM station sa Badjan, FM station sa Alcantara ug simpre dire og didto sa Tanhay. Ang ubang mga FM station nga nag-hook up sa akong programa ang pulong mo kinabuhi ko lagyo man kayo to Amas Orokita sa Bukidnon, sa party sa Mindanao. Daghan silang nag-hook up. Nya karon akong ipabalo nga karong simnahon na dili makaari ang mga mason. Kay katong mason nga moari diri na may gihubagan man pud siya dapit sa ilok. Nya di siya katrabaho. Muna nga di pa kuno sila kaari. Pero kung okay lang ninyo, labi nas mga katong kabalo nang mo pinising, mag-sit up ta og adlaw para naatay agi sa uskasimana bisag kausara. Dili na nato usban pagkaugma sa uskasimana bisag kausa lang. Ato ra kong tabangan og tarong-tarong, mo tarong ra man na. Kay mag-sit up man ko diri sa mga wiring, mawiringan man ako ni. Kay ako man siyang palibutan gyud og mga kuan diri outlet. Kay diri sa keyboard ana na magyunay mga outlet diri. Mao man gyunay kuan kanang gikinahanglan sa simbahan. Daghan gyud nag-outlet. Usa didto, diri, didto nya di man na pwede nga isa na ko na trabahoon kanang human nagpinising may mo'y pagtiniltil. Mao na nga na ningkamot mi nga makapalit jud ta og mga wire o mga outlet na ana may pinalit dito trabahoon na lang diri gyud mahuman na ni. Unya while nagtrabaho sad ko kay ako amaning dublihan og kuan god kanang welding kinsa tong kabalong mo pinising kisay makabalo diri nga mo pinising bisag dili kud kayo kabalo ato ra kong kabalo-balohon ana ra man na. Kisa may suito nagpinising. Sulayan, sige. Unsa mang adlaw? Unsa mang adlaw kay palit ratag nga katong gagmay kay nylon. Mao man gyud pinaka-importante. Ang nylon nimo gaw murag nahurot-hurot dire, maurag ni. Nahurot-hurot to imong nylon. Pero dili na magamit og pinising kay kinahanglan tong gagmay nylon. Palit lang ta. O niya, importante man na siya, tuntunado, libilado. Mauro man ay libilado o tuntunado des mga bintana. Nya, ato nang sugdan, unsang adlaw ta mag-sit up diri. O, dili gyud kaya, pwede ra pud tag magdagyaw ra pud ta diha ato nang i-landscape. Unsa mang adlaw kanang kamuray ako ang agdon kay kami diri okay raman. Ha? Merkoles. Sige, Merkoles. Merkoles rata? Merkoles. Kay pwedaghan man ni siyang pwede po nga trabahoon ra gyud diri. Hangtod mahuman kanipsad ato nang trabahoon para dili na ni sa suwaw sa ato ang mga kaigsuonan po nga nagsunod sa ato ang nakiguban sa atong panimbahon through Facebook Live. Suwaw magod siya kung wala pa ni siya ay sirado. Nya dili kay maklaro ang babaw. Maura siguro ako ang pahibalo. Merkulis na ata dire. Unya pizza 17, Negros, pizza 30, Tumunoy. Pagka Hunyo, taas ko nga adlaw nga wala ko dire. Kay moabot nagsimana kapin. Kay magseminar ko dito, magklase ko sa mga pastor dito sa Gihulngan. Kaya naamo ko yung mga estudyante dito, niya ako silang reviewon, seminaron. Kumbaga, pahinumduman lang sa mga gikinahanglan yung barugan ng mga pagtulunan sa Biblia. Daghan na kayo na sila dito, niya nagdumala na po mga simbahan. Mas dako po og simbahan dito, inanay po og porma. Una nga, medyo busy ko sa Mayo o sa Hunyo. O salamat sa Ginoo karong Miyerkules arita magdagyaw ta dire. Moingon ang ubat
matarmingaw man. Biatong usbon. Sige. Merkulis. Wala na, ipaibalo. Okay. Ato ta sa pagpanindog, unya atong ibayaw, atong makamot, atong pasalamatan ang Dios. Actually, day, kisay magpabautismo na, atay magkanus aman ato ang sit up sa bautismo, sister. Kanus aman tao. Ugma, mo contact lang ko. Naman tayo group chat. Iapil naman ka sa group chat dire. Dire, wala pa. Sige, contact lang ta. Sige, ampo ta. Ato ang pasalamatan ng Dios. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa kadawgag kalampusan ug sa mga panalangin nga imuhang gihatag kanamo. Mga pulong nga nagdasig, nagligon kanamo sa mo pagpadayon sa pagtuo kanimo, pagpangalagad kanimo lamang. Paday namong gipangayo, gitugyan ang among kinabuhi di kanimo, nga sa among pagpuyo sa kalibutan, padayon mo kaming panalipdan. Gikan karon og hangtod sa umalabot pang mga adlaw, simana, bulan, tuig sa among kinabuhi, panalangini o panalipdi kaming tanan. Gikan sa mga bata, mga hamtong, ngadto na sa mga hamtong, sa mga katawhan nga niya karon og sa mga katawhan o Dios nga naa karon silang Pinoy-anan, bisan pa sa naglaing mga lugar dapit nga nakigduyog, nakiguban sa mong pagsimba kanimo amahan. I declare blessing in Jesus name. Panalanginan mo ang tanan nga mga paningkamot, panarbaho, panegosyo, tanan Ginoong source of income. Imong panalanginan og imo kaming giyahan og pahinumduman nga dunay mi Dios nga gialagaran nga maoy tinubdan og maoy naghatag ni ining tanan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Salamat nga dili kami nimo tugutan sa mga pagsulay. Hinuon imo kaming ilayo sa mga pagsulay, mga problema, disgrasya, aron ang kalipay kalinaw ug pakigdait maghari sa matag Pinoy-anan. Panguluhi kami o Dios, dumalahang among kinabuhi gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa pakighiusa sa balang Espiritu, gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoo, uban ni kaming tanan. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Lamanuha imong tapad og ingna nga giblas ka sa Ginoo. Nya dunay snacks, pasalamat sa tas Ginoo sa pan. Ipiyong sa nato to mata dayong pasalamat ta sa Ginoo sa pan nga ato karong saluhan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios ni nimong pan nga imong gihatag kanamo, nga imong gi-provide. I declare nga kini mahimong medisina, sustansya, makahatag kini kabaskog kalig-on sa mong lawas. Og salamat Lord nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa mga tawo nga imong gigamit niini. I declare blessing in Jesus name we pray. Amen. Amen. Dalaygon ng Dios og happy Sunday sa tanan. God bless. See you sa ato ang live kagabi. Wala ko ka-live kay na nag-request nga magpa-service sa birthday. Wala ko ka-live. Wala ko ka-inform nga wala ko ka-live kay kanang sagsigi pug ulan kagahapon. Nya salamat kay sa Ginoo sa iyang pagpanalangin. Next natong live, padayon na to ang pagtuon o pagpanalangin pagpamalandong sa pulong sa Dios. God bless. God bless sa tanan. Happy Sunday.